Naay usa ka alagad sa Ginoo nga nakabisita sa usa ka dato nga balay. Likramo siya kay bisan daw kuno tubig, wala gid siya tagae. Uhaw na kuno kayo siya, pero wala gid siya tagae sa tagbalay. Abi niya mga igsoon, naay point ang taong alagad sa Ginoo. Kay normally, dapat kung naay mo bisita sa imuhang balay, mapastor man na o dili, mo-offer gid ka og tubig, mo-offer gid ka og mainom, mo-offer gid ka og makaon. Kana gitudlo kana nato dire sa pulong sa Ginoo sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 40 ngadto sa 42. Ingon ang pulong sa Ginoo, "He who receives you receives me, and he who receives me receives him who sent me. He who receives a prophet in the name of a prophet receive a prophet's reward, and he who receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. And whoever gives one of these little ones only a cup of cold water in the name of a disciple, assuredly, I say to you, he shall by no means lose his reward." Now, ingon sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, siya nga nagadawat kanato, nagadawat ka Jesus. For example, naglakaw kita dito sa layo nga lugar. Pagkatapos kita alagad da sa Ginoo, ilatang gipasuod sa balay, ilatang gipakaon, ilatang gipainom. Gidawat nila sa ilahang balay. Mga igsoon, gidawat po nila si Jesus sa ilahang balay. Kaysa sama, kita gadala sa message, ilang gidawat ang message, ila pong gidawat ang message ni Jesus. Okay, good evening, Rowena Bagyo. Good evening sa inyong tanan nga naminaw. Melbs, Lugan, evening pastor, watching here, South Cotabato. Good evening. Rain, Ginoong Jesus, amen. Timmy, Daluminto, good evening, pastor. Naay anghel nga babae, pastor. Walay gender ang anghel, no? Pero masculine ang ginapakita sa Dios kung kinsel, masculine, pero wala sila genitals, no? Masculine ang ilahang pagkasila, pero wala sila genitals. Greek Anthony Narba, God bless, pastor, watching. Vinji, Ryan, Joseph, Kimberly, hello pastor, Maylene Tomol, Archie Bolivar, Sonia, mayang gabi, E.G. Abilionosa, mayang gabi sa inyo ha. Okay, mag-pray sa kita before kita magpadayon. Lord, ikaw mag-bless sa imong pulong karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, mauni. Ako hangyo sa inyo ha, pag naay pastor, pag naay preacher, pag naay evangelist nga moana sa inyong lugar, dawata gina ninyo siya. Nganuman, kay kung inyo nang dawaton sa inyong balay, sama ra nga inyong gidawat si Jesus. Pag inyo nang isalikway, kay nabugatan mo, kay wala mo ipakaon, daw inyong gisalikway si Jesus, ana nga moment. Imbes opportunity na, nga imo ma-serve si Jesus, pero kay imo man siyang gisalikway na, nasalikway po nimo ang mga blessings nga gikan ka Jesus Christ. Tunan, ingon dire. And he who receives me, receives him who sent me. Si bisan kinsa nga mo receive ka Jesus, gidawat po niya si God the Father. 41. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. Panalitan na prophet. Na prophet. Actually, prophet, mga igsoon, daghan prophet klase. Duha klase nga prophet. Ang una is foretelling. Ikaduha, forthtelling. Ang kining foretelling, meaning F-O-R-E, telling. Kanang foretelling, bali isulti niya daan kung unsa mahitabo sa future. Kining forthtelling, F-O-R-T-H, telling, muna sila ang mga preacher. Ilang ginasulti ang will sa Ginoo, ang kabuton sa Ginoo. Now, si bisan kinsa nga mo daw og propeta, nagadawat usab sa propeta nga reward. Paitan ang propeta na siya reward sa langit. Ikaw po na kay share sa reward nga iyahang nabatunan. Nganuman, imo man siyang gipakaon, imo man siyang gipainom. Wala mga igsoon. Kung ikaw ha, dili ka maglinaog, di ka magtinapol. Pag ka manggihatagon gyud, pag naay prophet, pag naay pastor, pag naay alagad sa Ginoo, Sunday school teacher, be smiling. Receive him in your house, patulga, paimna, special nga treatment. Kay sama, kay sa dihang inyo silang giatiman, daw giatiman po ninyo si Kristo Jesus.
And he who receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. Oh, na righteous man. Naglaag, nagmission sa inyong lugar. Walay matulugan. Unya nag-work siya. Wala siya matulugan. Ikaw din ang Christian. Ali, dito sa balay katulog. Inom diri, kaon diri. Welcome ka. O anak, patyato ang manok. O pagluto og bihon, pansit. Sige, prepare ya pan. O kaon kag pansit. O pan. Inyo sila atimanon. Kay once mabot ang judgment day, kung unsa iyahang reward nga madawat anang righteous man, maapil kag share. Kay imo siyang gipagkaon. Ha? Gusto ba kag mga reward sa langit? Ayo pagtipig og bahandi sa kalibutan. Pagtipig og bahandi sa langit, kay mas dako ang bahandi sa langit og bili kaysa bahandi aning kalibutan na. Kay ang bahandi aning kalibutan na madunot ra, maut-ut ra, anayon ra. Kita sa kalibutan, maong laugan bitaw kita. Kay gatukod kitag bahandi diri sa kalibutan. Gatigom kitag bahandi sa kalibutan. Unya ra ba, na ay time nga paglantaw na to, uy, hala, gianay naman. Nakabantay ko sa una, ang mga young people namo, na sila mga pila to kalibo ang nasa ilahang kunos. Ilang gitago-taguan, kay ilang i-project, wala nila ibutang sa bangko, ilang ibutang dito sa pag-abli na mo sa lahunos, agay nahurot ang 1,000 ang mga tag 200, 500 ug kaon sa anay. May suon anayon ra gining kalibutan, no? Sa ayaw higugma ang kalibutan, higugma ang reward nga ihatag sa Ginoo sa imo ha, inigbalik niya. Palayan kitag basa. And whoever gives one of these, ako basa na? 42. And whoever gives one of these little ones only a cup of a cold water in the name of a disciple, assuredly I say to you, he shall by no means lose his reward. Now, panlitan na little ones, disciple ni Jesus, giuhaw siya, hilamatyan siya, ikaw dayon nihatag kag cold water sa iyaha, mga igsuon, dili ka kakabsan og reward. Cold water lang imong gihatag. Magtuog tubig ha? Og tubig ha? Sagdi lang. Diha lang sa mo, ha? Ay lang lakaw. Kaya ako ipakita sa inyo ang cold water. Cold water. Cold water. Cold water. Uhaw kayo siya. Basang gilakag siya og kanang kilir. Basang gi ka nagsulwining. Basang gi ka nagsangyaw. Init kaayo. Ikaw nakakita sa ilaha, hapit sa mo di ani, ay sa mo glakaw. Isnak sa mo di ani, abli sa ref, hatagag water. Dili ka makabsan og reward. Hinumduman ka na sa Ginoo mga young people, mga igsuon. Ha? Ayon sa Bible mga igsuon, take every opportunity to help sa mga Christians, sa people in the faith. Dapat ikaw na mag-initiate. Dili kay magpaabot pa ka nga tawgon ayha ka mo tabang mo initiate na ka. So sama bitaw nga kung makakita kag bulawan bitaw ikaw mag-initiate nga kuhaon ng bulawan. Ingon anak po kita dapat mga igsuon. Ha? Mag-initiate kita sa pagbuhat og maayo sa atong isig ka tawo. Kay naatay ganti, no? Bisag cold water lang, no? Ay na kalimti mga igsuon. Ang uban nga mga tao wala gyud blessing. Gikan sa Ginoo, di kakalipay ang Ginoo sila. Kakapungot ang Ginoo sa ilaha. Kabisan pagpalit og balig 20 pesos nga juice, dili makaya nila hatag. Karon nga time, lahi-lahi naman tay Coke, naman tay juice, pwede na mo na ihatag. Pero pastor, nga nung cold water man ang ginaingon di ani. Actually, maison, mao man pinakasimple gud nga atong mahatag. Cold water. Mo na nga. Ang meaning ano is, bisan pinakasimple lang nga imong offering sa ilahan na naka-reward. Mo na meaning ani, ha? Samot ang muhatag ka og kwarta. Oy, salamat sa naghatag og stars. Ingon ana. No? Samot ang ingon ana mga igsoon. Samot ang muhatag ka og mga sapi, muhatag ka og kanang manok, muhatag ka og kanang pagkaon, cake, pan.
Abi bitaw niyo mga igsoon, na ako story. Nalipay kayo ko sa yahang gibuhat kay ako siyang gihato dito sa ilang balay tigulang na. Pag-abot na ako sa ilahang balay, daghan man day siya binuhi nga mga manok. Ingon din siya, Pastor, ay sagla ka, Pastor, ha? Nga naman te, dali ra ba ko? Ingon siya nga, Pastor, ako isang kuhaon akong isa ka manok, akong ihatag sa imuha, para na ka isudan. Wala akong mag-refuse. Sige te, akong dalon. Gikuha na ya, gihitan akong gidala. Ang Ginoo magapanalangin sa iya, ha? Malipayon kasi ang gahatag sa ako, Nga nang wala pa ko ka-refuse. Una-una, to refuse an offer is a great insult. Dako gud ang kasing-kasing sa paghatag gud. Ikaw, dapat open po imong heart sa pag-receive. Kalipay biya na sa mga tao nga muhatag sila. Labi na kay ga-initiate yun. Unya ikaduha, di na ko pugngan ang blessing sa Ginoo nga moabot sa ilaha human nga sila naghatag sa akoa og pabor. Usas pamaagi para i-bless ka sa Ginoo, muhatag ka. Karon nihatag na sila sa akoa. Di na ko napugngan. Ako ginang dawaton para nga ang Ginoo mo bless pa sa ilaha more. Mo na mga igsoon. So, ingon pa sa akong uncle. Usas pamaagi sa pagtudlo sa mga membro mo para i-bless sila sa Ginoo, tudloi sila sa paghatag sa ilang pastor. Dabak may pastor sa inyong simbahan, hatag ka mo sa ilaha. Sudan, sa badeha, mga sanina, sa badeha, mga bulad. Hatag mo bulad kay ang bulad. Makagana sa kaon. Nato'y moment mga igsoon nga. Nawala gid akong gana sa pagkaon kay stress kaayo ko. Unya, wala pa dyan ko'y gana nga mautog merkado kaya ang palit og pagkaon, nakaluto na sila og katong mga sudan diha na, mga sudan pod. Oy gana mo kaon. Hantod na kita ko og bulad. Akong gibuhat sa bulad, akong giprito. Pag-ang ako, tosto dag suka, perte man yung lamia. Paspas akong kaon mga igsoon. Lami kaayo. Kamo, kung gusto mo mahatag o kalipay sa pastor, pwede tagaan ninyo ang bulan. Kaya makagana nagkaon. Sa panahon bitaw nga mawala yung kanas kaon, tagaan yung bulad nga bulad o niya ka na bitang suka nga pinakurat. Kanahan kayo na ubag ka tagaan ninyo o kanang utan nga sinabaw. Labi na stress man ng mga pastor, mga alagad sa Ginoo, stress sa of course, kitang tanan man ma-stress, dili ba? Ma-stress ma-stress pod mo. So, tagaan na sinabaw nga utan, sinabaw nga isda, sinabaw. Simple lang nga mga sudan, mga igsuon. Wow, malipay ang alagad sa Ginoo niya na. Og i-bless mo sa Ginoo ang mga igsuon pag-ayo. Hatagan ganit nimo ka ng isa ka baso nga bugnang tubig. Nanagan i-required. Sa mo tagtagaan nimo sinabaw nga isda. Sinabaw nga utan, bulan, sa pailaing diha. Malipay na. So, na mga igsoon, ha? Ingon sa Bible sa Luke 6:38. Ako basaw na, Luke 6:38. Luke 6:38. Okay, yan lang sa mo. Ay, sa mo panglakaw, ha? Kasi manglakaw mo. Luke 6:38. Give, and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you. Paghatag ka mo, ug ibalik po naghatag sa inyo, ha. Saktong sukod, dinuso, inuyog, sinanasan, ga-overflow ang mga blessing. Kay kung unsa kadako inyong sukod sa paghatag, inguna usab ang sukod nga ihatag balik kanimo. Mga igsoon, hatag kay pagatagaan pud ikaw. Busa bitaw nga walay mga manggihatagon ka na pordoy. Kay ang Ginoo righteous man pag muhatag ka, i-bless pud kaniya. I-bless ang imong negosyo, i-bless ang imong trabaho, di ka tagaag sakit. Ang uban, dili man kabalo muhatag, sige ragtigom, buslutan pa sa Ginoo ang ilahang bulsa.
Gasulod lagi daghan pero mas daghan ang gaawas. Tagaag sakit, tagaag kanser, tagaan og hilanat, tagaag kalibanga. Oh, gasto ta ng kwarta. Sakit-sakit ni, gidialysis. Wala, hurot ang yuta, hurot ang kwarta. Unsay rason? Dili ka balo mo give. Bisag isa ka baso nga tubig, nga bugnaw sa isig ka tao, dili ka balo mo hatag. Ayo pag ice ha. Tag-trace ka ba ng ice? Mahal ba ng ice? Tagaara nagkuan. Tagaara nagkuan laugan ka ayo mga igsoon. Walay blessing. Gusto ka i-bless sa Ginoo mga igsoon? Give. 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 No? Abi man wala man na sa amount. Wala na sa amount. Kay pananglitan, dobi og imong kwarta kay nabilin 5 pesos na lang gyud. Niya magpa-amount pa ka. Wala na sa amount actually. Ang Ginoo nalipay bisan pag unsa na kadako basta kay gikan gina sa imong kanising kasing. Naka-remember mo itong babae nga balo. Si Jesus ug ang disciples naglingkod sa temple. Nag-offer ang mga dato. Daghan ilahang offers ngadto sa basket. Hantod sa katapusan nag-offer ang babae nga balo. 2 ka penny ang iyahang gi-offer. Akong gitun-an kanang 2 bitaw ka penny tag 15 to 17 cents na dollar ang isa ka penny. So gamay kaayo. So kung 2 ka penny siguro mga 34 cents. Manang 2 ka penny 24 cents. So gamay ra gid siya. Kung sa peso na siya, bahinon nimo og katulo basig mga 20 pesos o baka 19 pesos kadto. Ang 2 ka penny mga 19 pesos o baka 15 pesos ana. Now, so ang mga dato naghatag sa dinaghan pag. Ang pobre nga babae balo pag walay bana naghatag siya 2 ka penny. Ingon ni Jesus, mga disciple, kabalo mo kinsa ang mas dako og hatag sa Ginoo? Ingon sila nga. Ingon si Jesus nga, ang mas dako nilang hatag katong babae nga balo. Kay ang mga dato gahatag sila sobra-sobra, surplus lang sa ilang daghan kay nga bahandi. Pero ang babae, gihatag niya ang tanan nga naa sa iya. Mga igsoon, bisan gamay ra katon no. Pila ra to ka centavos? Mga 30 cents, dollars. Pero para ka Jesus, mao to'y pinakadako. Ngano man, mao man to ang iyahang tanan. Mga dato lagi, ilang ihatag, libo-libo, 5,000, 15,000. Pero ang nabilin sa ilahang bulsa, millions. Diba? Usay lagi sa simbahan, kaya gina-respect na to pag-ayo ang mga dato. Kaya mahatag sila 500. Pag ando dahil, kadaling 500, kaya mura nag 5 pesos sa ila, kaya pati lang natua. Unya ka ng mga pobre nga mahatag tag 20 pesos, tag 50 pesos kay mura taog. Oy, dili man kay ni siya dako, dili kay nato i-respect. Wala ta kabalo nga mao naman lang dayto ang nabilin sa ilahang nga pitaka pero ilahag yung gihatag sa Ginoo. Maigsoon. Kabalo mo nganong ingon ana pud sila. Nga bisan mo lang to nabilin kay ilaging ihatag ngadto sa ibalik nila, okay kwarta di ani. Kabalo mo nung inana sila. Bisan, gamay na lang kayo ilahang nabilin sa kwarta, pero ilagya pong ihatag. Ngano? Unang-una, nahigugma sila sa Ginoo. Ikaduha, nahigugma sila sa isang katao. Ikatulo, ilang gihalad ang ilahang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Nakaremember mo mga igsoon sa mga taga Macedonia. Gipukus gid nila kang Paul, dawatan na niya mong offering. Bisag pobre na sila. Namugos pa gid sila. Paul, dawatan na kanimong offering. Sabi mo, ingon ba sa Bible, more than what they can give ang ilang gihatag kang Paul. Si Paul, dili unta mo dawat kay luoy gud sila, mas pobre pagod sila kaysa kang Paul. Pero ingon matawana, naluoy mi sa taga Jerusalem mo sa dawata kini. Unsay sekreto daw nila? Ingon ni Paul, kay unang-una gihatag nila ilahang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ano day maigsuon ba? Basta di ikaw nihatag na sa imong kaugalingon unang-una sa Ginoo. Dili na lisod sa imuha paghatag sa imuhang tanan ngadto sa Ginoo. Busa bitaw kita laogan kay ang atong self di na to ginahalad sa Ginoo. Atong ginatipigan atong self, ay ako ani akong self, di na ko ni ihalad sa Ginoo. Ako ning lipayon. Di man ka Ginoo makalipay sa akong self, ako ra makalipay sa ako ang self. Muna rason mga igsoon.
Wala kitay pagsalig sa Dios nga kabalo siya mapalipay sa ato ang soul. Atong thinking, kitay kabalo mo manage, kitay kabalo mapalipay sa atong kalag. So, dili kita mo halad sa itong kinabuhi ngadto sa Ginoo. So, ana ha? So may lain ako nga isulti sa inyo, ha? So, hatag. Pag nagani time, mga igsoon, nga amuton, hatagun, mga nadisgrasya, mga nagsakit na ospital, opportunity nagkanaa siya nga ikaw i-bless sa Ginoo. Hatag, then i-bless ka sa Ginoo. Dili na siya problem actually. That is a key. The key to blessing. Once nga imo nang ihatag ang key ngadto sa kandado o maabli ang kandado o makita ni ma-open imong blessing. Ano po? Hatag. Hatag. Aron mablihan nimo ang mablihan nimo ang blessing sa Ginoo. So di sa problem ha. It is a key to blessing ang mga singani mga paghatag. Actually, dili lang pud pastor inyong tagaan. Inyong mga kapwa Christian, kapwa young people, kapwa nga mga silingan, labi na ng silingan, actually ay mo pagdinalo sa silingan. Unsa ang pagkakita nila sa Kristo sa inyong kinabuhi kung kamo ga kinabuhi nga yawan-on laugan. Sa bitaw, daghan kay nga mga unbelievers, di gyud mo simba sa atong simbahan. Ngano man, kakita naman sa inyong kinaiya. Bisag daghan na kaayo mog talong, gipanglabay na lang uban, di kahatag og talong sa ilaha. Haskang laugan na pud oy. Kana bitang silingan bitaw nga palabion pa nga malata ang ilahang pagkaon diha sa ilahang balay kaysa ilang ihatag na sa silingan. Sabi no na ingon na nga tao. Unta dili na kita mga igsoon. Ha? So akong pangalan Jacob Momo. Jacoby Momo. Salamat sa inyong paglantaw. Amin pastor, magbasa na ako. So maglipay pa maghatag di kay magmugot. Narao. Kung hatag sa imo ha. Bati po kag naon sagpaon man ka sa Ginoo ang mga igsoon. Walay blessing ang tao nga magahatag nga napugos lang. Ang i-bless sa Ginoo katong gahatag nga malipayon. Ang i-love sa Ginoo ang gahatag nga malipayon. God loves a cheerful giver. Ingon sa 1 Corinthians, dili ba? Ay 2 Corinthians, dili ba? So, hello everyone. Hello everyone. Mayang gabi sa inyo nga tanan. Dalaygo ng Ginoo sa inyo. Ha? Now, unya kung maghatag pod mo, ang inyo pong ihatag isang best. Ha? Ay, ihatag ang inyong list. Daghan na jud ko nakabaluan na nga ang ilang ginhatag sa Ginoo kay katorang pinakapangit. Di na mapuslan so gihatag. Kung basahon dire sa Malakay. Ay ato tanay na lesson no. Ito na lesson. Ang Ginoo gusto best nga offering. Ato kong Bible nga isa. Kumusta man yung adlaw? Kumusta ang mga igsuon na to? Nga nag-Bible study karon nagtrabaho. Atong basahon din. Anthony Gomez. Pastor, hello pastor watching from... quiet ka pastor. Anthony Gomez. Pastor. Gabriel Dapan. Pastor, naapat tong sumpay sa ikaapat nga kabayo. Magbuhat pa ko. Good evening, Pastor. Elinel, Danilo, Sumili. Elinel, Sibua. Amen. Jumabel, Pinohon, de la Cruz. Ganda gabi po. Iris Lariego, Reponte. It's better than yesterday. Wow, nganong it's better than yesterday man, Iris? Mark Alaban, okay lang pastor. Josephine Nadella, watching from Ozami City. Ang uban ganihan nga nag-comment, wala na ako nabasa inyong mga comment. Pasensya na kaya mo ha. Good evening, pastor. Unsay name sa church? Tubahon. Dito na ko ka magpastor. Tubahon, Lagindingan, Alubihit. Tubahon, Lagindingan, Misamis Oriental. Thanks sa pag-badge pass. Amen. Kumusta, Pastor? Ray Solis. Maayo man. Erickson. Lumaghan. Maayong gabi. Sev. Thank you for praying for me. Okay, you're welcome, Sev. Inday Boniel. Mo ba?
Okay. Dili cancerous. Very good. Praise the Lord. Inday Bunyel. Okay. Hong Kong. Okay. Vallesejo. Putol Pastor. O si Putol? Okay, ang uban. Mitusalem. Good evening. Okay. Hi, Pastor Gary. Matulog na unta ko kay magmata kong sayo ugma para magsimba from Mandaluyong, Tacloban. Pero nakita na ako, naka-live ka, nakatanaw na lang ko. Follow ka. Salamat, ma'am. Sabrina. Okay lang may ganina. Hala, naghana na kayo sa comments. Pwede ba sir watching from? Okay. Atong kalawa sa may soon, naalang kang Kristo Jesus. Once nga atong ipapuyo si Jesus sa atong kasing-kasing, kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan o kita makabaton sa kaluwasan. Ingon pa sa Bible sa version 5, 11, 12, 13 nga ang kinabuhi naa sa anak. Siya nga naay anak sa kasing-kasing, siya naay kinabuhi nga walay katapusan. Siya nga walay anak sa iyang kinabuhi, siya walay kinabuhi nga walay katapusan. Gisulatan ko kamo na ining mga butanga aron kamo masayod kamo na nagpanuo sa anak sa Dios, aron kamo masayod nga kamo na anay kinabuhi nga walay katapusan. So pag nanakita Jesus, nanakita kinabuhi nga walay katapusan. Pero repent ha. Repentance is the greatest mark of salvation. Pag wala kay real repentance, Lord, forgive me, I sin against you. Dili ka makabaton sa kaluwasan. Mag-repent kay ka. Lord, I trust you. I believe in you. Forgive me. Mo na mark sa kaluwasan, ha? Kaya kung faith lang, I know that there is God. Pagkatapos wala ka nag-repent, dili ka maluwas. Ha? Ang kaluwasan is nasa repentance. Ang repentance means turning away from sin to God. Ni turn away ka sa sin o adto ka sa Ginoo. No? So, salamat sa naghatag og mga blessing karong nga gabi. Nilay ko ng Ginoo sa inyo, ha? Okay. Salamat, Pastor, pag-share sa pulong sa Ginoo, Pastor. Nindot maminaw para mapaduol pa kaya sa Ginoo. Amen. Maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Kay kabalo mo, ang pulong sa Ginoo, mao na siya ang pagkaon sa ato ang kalag. Abi bitaw na niyo may soon, what you are doing now, naminaw mo sa pulong sa Ginoo, is the best thing nga inyong gibuhat karong adlaw. Ang best thing nga inyong mabuhat karong adlaw, manggod mga ison. Matag adlaw, ang best thing inyong mabuhat mga ison is ang pagbasa sa Bible, pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagpray sa Ginoo. Dili na nagkaon ka pamahaw, panindo, panihapon. Ginagmay lang ang abutang sa life. Ang dinagko dyan nga abutang sa life is ang pagkaon sa pulong sa Ginoo. This is eternal, mga good. No? Ako nang na-learn ba? Kasi pulos ani itong pagpaningkamot, aning kalibutan, nga manugta raman eh. Ba? Walay pulos. Ang naipulos, mao lamang ang pagduol nato sa Ginoo. Kabalo ba kamo? Nganong dato mo? Bisag na mo sa abroad, naningkamot para mahimong dato. Pero dato na mo daan. Kini mga nasa Pilipinas, nga namaligya ang tawag barbecue, maligya og puto, so man, dato na daan. Kabalo mo nung dato ang tagadaan? Nga no? Kay naa na ang Ginoo sa tong kasing-kasing. Kung wala pa, ikaw nga naminaw, wala pang Ginoo sa mong kasing-kasing. Revelation 3:20, Behold, I am standing at the door and knock. If any man opens the door, I will come in and dine with him. Si Jesus, nagtindog sa pultahan sa inyong kasing-kasing. Nanuktok siya. Si bisan kinsa mo open, mosulod siya ug mukaon uban niya. Meaning mapuyo si Jesus sa imuhang kinabuhi. Mao na mga igsoon. Dili og di na dayon kanya biyaan. Hebrews chapter 13 verse 4 and 5, I will never leave you nor forsake you. Love kita ni Jesus mga igsoon. Gihatagan niya iyahan tibuok kinabuhi para ikaw masecure gikan sa hell. Karon, dili pud ka niya biyaan gyud. Yan agong gihatag ang tanan. Dili ba? Mangutana ko sa inyo ha. Pananglitan na kay asawa nga buutan kaayo. Nalay isa ka life jacket na amo sa dagat, isa ka life jacket na lang pagkatapos ang isa malunod na gyud. Unya ingon niya, o sige, imuha na ning life jacket nako, ikaw na lang mabuhi, ako mamatay nako. Karon ikaw nabuhi, siya namatay. Unya nagkita mo dito sa unahan, asa dako nga balay. Nabuhi siya. Nasa unahan, dako nga balay, nagkita mo. Mangutana ko,
Pasudlon kaniya sa iyang balay, dili. Uy, pasudlon ka. Uy, love, magkaikan niya. Nagpakamatay gani siya para sa imuha. Samot ng pagpasulod itong balaya, dili ba? Mao ka na mga igsoon. Okay, maayong gabi, Pastor. Okay, Rosalinda, hi Pastor, salamat nga naabutan pa jud ko nga live ka ngayon sa pagtudlo. Salamat sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Amen, Ma'am Rosalinda. Arturo, good eve, Pastor. God bless you from Arturo. Pastor Arturo. Pastor Arturo, good evening. Okay, tinahag ginata niya itong mga pastor. Fatima Serna, maayong gabi, Pastor. Watching from Jinsan po. Okay, Ma'am. Ma'am Fatima. Leonarda Bertalde, may gabi, Ma'am. Arcve Vaser, Juliet Kabatuan, salamat Ginoo sa mong mga pulong nga akong nadungog karon nga kagabihion. Amen, Ma'am. Pastor, mag-live pagkaugma sa gabi. Tingali, mag-live ugma sa gabi. Magwali mag-ugma sa dito sa haya na ipatay. Magwali ko para sa mga buhi. May gabi, Pastor, thank you sa words of wisdom. God bless you always. Amen, Kim. Resoles. Nadine, permigyod ko oh, hala. Fatima, okay. So, Anthony, she never, ano to? Nawala ang gisot ni Pastor. Never makarepentance ang tao kundi siya luwas ang gospel enough na para maluwas, no need na ang repentance kay change of mind. Okay, actually, Pastor, ang repentance, mo gina siya ang mark sa salvation. Sa, kung lantawan mo dito sa wali ni John, repent. Sa wali po ni Kristo Jesus is repent. Message niya is about hell. Mo na siya ang, timailang ikaw nagtuo sa Ginoo. Acts 11:18, gitagaan ka sa Ginoong repentance, nagrepent dayon ka. Ang repentance actually is faith. It is turning away from sin to God. Repentance comes from the Greek word metanoia, change of mind. So, imong mind sa una is love nimo ang world, karon love na nimo ang Ginoo. Sa una is ang imong gihituuhan, ang imong self, karon ang Ginoo na imong gituuhan. Nagrepent ka, ni turn away ka from believing sa aning butanan, na turn og ni atubang ka sa Ginoo. Mao ka na mga igsoon ang repentance. No? So, repent ka mga igsoon, ha? Repent yun. Abi nyo, dili makaluwas ang easy believism. Easy believism. Nga. I believe nga na ay Ginoo. Bisan ang yawa, nagtuo sa Ginoo. Di ba? Oy, salamat sa naghatag og mga regalo. Dalayo na Ginoo sa inyo, ha? Bisan nang yawa maison gatuo man sa Ginoo, pero abi mo nangurog siya. Nangurog siya sa kahadlok kay di man siya mo submitter sa Ginoo. Ingon na gyapon mga igsoon, ang mga tao nga gatuo lang na Ginoo pero wala ga submitter sa Ginoo, wala repentance, dili gina siya maluwas. Watching from Cebu, Princess. Mga pastor, salamat sa Ginoo nga imo gi-share karon. Actually, ang repentance of faith isa ra gina kabutang. Dili gina siya lahi nga butang, isa ra gina kabutang. Mercy from Japan. Amen, ma'am. Salamat sa pulong sa Ginoo nga imong gipadungog sa mga pastor watching from. Sultian ko kamo, ha. Sultian ako mo, ha. Kung gatuo ka sa Ginoo, pagkatapos walay changes ang imuhang life, isog japon kay ka. Walay Holy Spirit imong heart, dili ka luwas. Ang tinuod nga luwas, ma-change ang life. Salvation is a miracle. Ang tao nga killer, mahimo siyang tighatag og mensahe sa kinabuhi. Ang tao nga masuk-anon karon masuko pero gamay na lang. Change. Kanang tao nga gatuo sa Ginoo, unya pagsimba siya ni samot sa kadaotan. Dili Dios ang nasa ing kasing-kasing, yawa ang nasa ing kasing-kasing. Ba-ray Christian, pero ang kinabuhi dili luwas. Ison sa wali ni Kristo, kabalo mas waling Kristo. Kasagara sa waling Kristo is do the will of God, repent,
Mga igsoon. If you love me, keep my commandments. Pero of course, wala po niya giwala gyud ang minsay sa kaluwasan, no? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Oh, ang Ginoo higugma sa kalibutan. Busa gihatag niya iyahang pinaka-precious nga gift, mao ang only begotten Son nga si Jesus. Og sa bisan kinsa nga mo tuo kan Jesus, dili na gid malaglag. Apan makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Salamat Mac Manuel, no? Mac Manuel. Salamat. Makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mao na mga igsoon. Palihog. Lantaw niyo ba si Jesus? Kumplito yung message, oy. Dili sama ang message bitaw sa uban ng mga teachers nga pag magtuo mo maluwas, dihara ko to. Wala na sila nagsulti kung unsay true lifestyle sa tinuod nga luwas. Ingon ni Jesus, ang tinuod nga luwas, if any man comes after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. Mga igsoon. Ang tinuod nga nikam ka Jesus, ang tinuod nga luwas, ang tinuod nga niduol ka Jesus, mo deny sa iyang self. Si Jesus na iyang suuton, dili na iyang self. Mo deny sa iyang self, mga igsoon. O mo follow siya ka Jesus, mo take up pagod siya sa cross, mo suffer siya para ka Jesus. Mao na yung mga igsoon. Ang kaluwasan is repentance, pagtuo ka Jesus, yes. Pero kung tinuod jud ka nga nagrepent, tinuod ka nga nagtuo sa Ginoo, i-deny nimo imong self, imong desire nga yutan-on, imong desire nga kalibutanon, imong i-deny, i-take nimo ang cross, mag-suffer ka para ka Jesus Christ, ug mosunod ka ka Jesus. Mao ka na maigsoon. So, lidor daghang nga klaro nga pastor nga ang kwarta gihapon ang ilang Dios. Yes, mga igsoon. Daghan mga tao nga gaingon sila nga ang Dios kuno ilahang Ginoo. Abi mo para sa ilaha ang Dios lang Ginoo pag naay problema, paghiyahay na sila, ang kwarta na pud ang ilahang Ginoo. Mubita nang ang Ginoo gakalipay na lang hinuon paghatag og mga disiplina. Kay ay man maka-remember ang tao Ginoo pag disiplinahon na. Ako pasalamat na pug ko sa unang panahon nga gibunalan ko sa Ginoo kay lami ken tawag-tawag na ko sa Ginoo Tamis kayo. Sabi nyo, ang pinakatamis bitaw na ako nga mga days with the Lord. Of course, nasa mga blessings. Pero mas hugot gid ako ang prayer katong nako sa kapait. Lord, ikaw akong bahandi, wa na lain pa. Wa ko'y kwarta pandato ko kay naa ka sa akong kasing-kasing. Tagalihok ampo, Lord. Tamis kay akong pag-ampo sa Ginoo. Wa naman ko'y laing kadato, siya lang. Pero kini mga tao nga dato na pod kayo, na mura kay mga taga say nga niani nga simbahan Laodicea. Bolong Laodicea. Ingon sila, I am rich, I am rich, I have need of nothing. Wala ko kinahanglan pa. Pero ingon na Ginoo, wala ka kabalo, pobre ka, hubog ikaw. Kaya na yung mga tao nga dato sa kwarta. Pobre na sila, nga naman, kwarta ramay na ila. Wala sila Ginoo sa ilang kasing-kasing. Ang naalay Ginoo sa kasing-kasing maoy dato. Ingon ni David, the Lord is my portion. So, unang panahon naman yung ay portion. Ay portion ba? So, ang ginikanan, pag halimatyo na siya, ang iyang portion, yung mga inheritance, yan ang ihatag sa iyang mga anak. Ang kinamagulangan, makadaot og pinakadako nga portion. Dayon mga manghod, gamay-gamay. Pero ingon ni David, dato ako because the Lord is my portion. Ang Ginoo ang iyang bahin. Dato ka, ikaw nga naglantaw karon, dato kayo ka Nga naman, dili kalibutan nga bahandi ang naa sa imong heart, dili bulawan, dili diamante, dili earth, kundi ang Ginoo nga nagbuhat niya ning tanan naa sa imong kasing-kasing. Dato kayo ka. Gusto ka gold, gusto ka diamond. Beautiful jud ng gold ug diamond. Mga igsoon, na ay more beautiful than diamond naa sa imong kasing-kasing karon, mga igsoon.
Mayor, basta pwede mo ta asa ka na pastor nindot kaayo kapaminawonhan ay ambot sakto ba ko sa akong kluog asa na simbahan gatudlo. Na ako sa kuan Mayor, Alubihid, Misamis Oriental gapuyo karon. Ako si Jacob Momon from Alubihid, Misamis Oriental. Ray Solis, powerful message, Pastor. Thanks. Amen. Salamat sa Ginoo. Pastor, pwede mangutana, asa ka na Pastor nindot kayo kapaminawonhan ay, nibalik ng pangutana, na ako sa Alubihid, Misamis Oriental. DP, good evening. Riz, amen. Amen, amen, amen. So, salamat sa inyo ang paminaw. Kanang ka-comment, salamat sa inyong pag-like. Pwede nga inyong i-heart ang ato ang live karon nga gabi, no? I-heart, i-like. Para mas ma-broadcast pag ni more sa mga tao nga wala pa kadungog sa pulong sa Ginoo. So, ana mga igsoon. Kaya mo, ingana ning Facebook, mura na siya og kana bitong gadepende sa hearts og sa comments og sa likes ninyo. Pag daghan gani kay mo hearts, likes, moingon din ng Facebook nga kini nga video interesting. Aton i-broadcast pagid more. Na mao na style sa Facebook. Kaya managhan na din ang makakita sa imong video. Ingana ang style sa Facebook. Kung kinsa ang i-like more, mo i-broadcast. Pag dili i-like, na dili i-broadcast. Mao lagi nang gamahay ang uban nga mga tao. Wala na gani i-like, wala pa gigipansin. No? Na mga igsuon. So, naa sila Ginoo pastor pero naara sila sa ilababa. Mailhan ginamaigsoon sa katapusang adlaw sa paghukom kung kinsa ang tinuod nga luwas. Moingon niya sila ngadto sa amahan. Ginoo, nagpagawas man kog demonyo pinagi sa imong ngalan. Nagpropesiya man ko pinagi sa imong ngalan. Moingon na Ginoo, wala ako kaila kaninyo. Kamo nga muhat og daotan. Umadtog kamo palayo kamo kanako. Dili tanang gaingon Ginoo makaadto sa gingharian sa langit. Apan sila lamang gabuhat sa kabubuton sa amahan. Of course, unang-unang kabubuton sa amahan, pagtuo kaniya. Ikaduha, pag-obey sa iyahang mga sugo. Pero may zone ha. Ang makaluwas, dili ba ang law ha? Di makaluwas ang balaod. Actually, may zone. So, tingnan ko ha. Okay. Focus, steady. Sa Old Testament, na duha ka balaod. Unsa man akong kugawa. Duha ka balaod sa Old Testament. Ang unang-una is moral law, 10 commandments. Ikaduha is sacrificial law. Ingani. Pag makasala ka sa moral law, ang moral law muhukom sa imo death. Ang buhaton mo escape ka. Mudagan ka sa sacrificial law. Ha? Dito sa sacrificial law, magpatabon ka sa imuhang dugo. Ang galaban sa imong bali ang sacrificial law. Mutabon sa sala nimo. Ha? Bali ang imong savior dili ang moral law, kundi dili ang sacrificial law. Kay diri man sa sacrificial law mahitabo ang pag-sacrifice sa animals, pagpagawas og blood para itabon sa imong sala. Karon, nagdagan ang mga panahon niabot ang tinuod nga sacrifice si Jesus. Ang makahilo sa sala si Jesus na. Ha? Kung masayop ka diri sa balaod, hukman ka sa balaod, i-judge ka sa balaod. Ingon pa sa Romans 7, ang balaod gadalag kapungot. Imbis ang balaod maayo, pero ang balaod gadala og kamatayon. Ha? Kay muhukom mo sa imuha, di man kanya luwason. Ang balaod di na maluwas sa imuha Muhukom na sa imuha. Karon, mudagan ka dito sa sacrificial law, sa templo, ka dito mananap, patyon ang mananap, ang dugo, mutabon sa imong sala. Ingon ani ang style ani mga igsoon, ha? Minaw. Ha? Aning style ani. Ikaw nga sinner, magdakag animal, no? Sa matindog ko ha. Tindog ko mga igsoon, ha? Example. Ano lang mo tindog, okay? Example, ikaw sinner ka. Dakag animal, sheep. Kanang sheep, imo nang ipakita sa mga pari dito sa sa gate ba. Pakita nimo sa mga pari, ipa-check nimo sa pari kung ang ilahabang halad naabay piang, naabay sakit, dapat perfect ang halad. Paglantaw sa pari ang imong halad is perfect, tambok, puti, walay sakit, okay madawat.
Madawat nga halad, no? Without blemish, no? Without blame, no? Ang imo ding tuong kamot, imo ding iana sa ulo sa kanding. Ay sa karnero, no? Hiwaon din to nimo ang iyang liog sa kutsilyo, muagas ang dugo, saluron ang dugo, kuhaon din ang dugo sa pari, daw adto sa altar, sa ug ipisik-pisik sa mga sungay. Kabalo mo sa meaning niyanto. Sa dihang giana nimo imuhang kamot sa tuong kamot sa ulo sa karnero, ginapasa nimo imuhang sala dito sa karnero. Karon ang karnero na ang gapasan sa imong sala. Siya na ang patyon. Mo nang gipatay gigulgol ang liog. Ang dugo gikuha, ipisik-pisik sa sungay sa altar. Unsay meaning adto? Ang iyang dugo gitabon sa imuhang sala. Mo din nga maluwas ka gikan sa kapungod sa Ginoo sa Old Testament tungod kay naay gipatay puli kanimo ang sacrifice. Kay nakasala man ka sa moral law, sa Ten Commandments, sa civil law, nakasala man ka. Budagan din ka sa ceremonial law. Ha? Ang imong Savior atong nga time, ha? Of course, si Jesus man, pero gi-illustrate siya, susama siya sa kining mga bulls, mga lamb. Nidagan ang panahon, niabot na ang real substance. Shadow man ni ang nasa Old Testament, niabot na ang real substance. Si Kristo Jesus ang real nga substance. Mga igsoon siya ang real nga substance. Okay. Pagpakamatay ni Kristo sa cross, niagas ang iyang dugo, effective ang iyang dugo once and for all time. Una, di na ta kinalang pa mag-ihaw pag karnero o dugo karon. Ngano man tayo isa kahalad once and for all. Hebrews chapter 10 verse 14 sa Hebrews chapter 10 verse 14 10 to 14 pinagi sa usa lang kahalad ni Kristo Jesus. Pinagi sa usa lang kahalad, no? Ma-perfect na ang tanan nga iyang gi-sanctify. Hamo na maigso akong basahon na. Usa kahalad for all time. Busa din ta maghalad pa oy. Si Kristo gani kay nilingkod na sa tuo nga trono sa Ginoo nga naman wa na may paghalad-halad pa. Sa unang panahon, ang templo walay bangko nga naman daily sila ga sacrifice. Kay na may remembrance always sa sin. Igo ra man tabunan ang sala, dili man i-erase. Pero si Kristo humanyag halad, nilingkod na din sa tuo nga kamot sa Dios, tuong trono sa Dios. Ang iyang halad is once and for all time. Hebrews 10, kung basahon pulong sa Ginoo. Ha? Oh? By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Isa lang kahalaran, tanang tao, tanang time, makabinipisyo na sa kahalad. Every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices which can never take away sins. Ang mga pari sa unang panahon, gatindo dito sa templo. Anong wa may bangko? Way pahulay, oy. Way pahulay dito. Sige lang, halad. Pero ang ilang mga sakripisyo, di gid makatangtang sa sala. 12. But this man, after he had offered one sacrifice for sins, forever sat down on the right hand of God. Pero kini nga tao, human nga siya nakasakripisyo og usa ka halad forever, para forever nga benefit, nilingkod na rin sa tuo nga trono sa Ginoo. Dayon, 13, from henceforth, expecting till his enemies be made his footstool. Nilingkod siya. Ano naman, human na trabaho. Wala halad-halad pa. Human na trabaho. Isa lang kahalaran. Epektibo na sa tanang panahon. Past, present, future. Bisan kita karon 2022, dugay man kinamatay si Kristo, maka-benefit gyapon ta sa blood ni Jesus. Kay effective until this time, until the future, ang blood ni Jesus para ipasaylo, erase ato ang mga sala. Ha? Dayon. 14. Guwapo ka ang verse 14. Paminaw gid mo ani ha? Ayaw mo guan. Paminaw gyud. For by one offering he had perfected forever them that are sanctified. Pinaagi lang sa usa ka offering. Iyahang gi-perfect forever sila nga iyahang gilain. Mga igsuon, kita bitaw nga gilain na sa Ginoo gikan sa kahayag sa kangitngit ngadto sa kahayag ngadto sa kahayag, gilain na kita sa Ginoo ug kita iyan nang gi-perfect forever pinaagi sa iyahang dugo. Mo na mga igsuon nga sa mata sa Ginoo wala
na kitay sala nga bayaran pa. Kay gibayaran na ni Kristo Jesus. Tetelestai, it is finished. Paid in full na nga itong mga sala, mga igsoon. Ay na bayre. Ayaw awata kini mga tao bitaw panahon sa Semana Santa nga magkuha sila og kanang bunal, daw ibunal-bunal sa ilahang likod. Magpakamatay cross-cross pagad sila mga igsoon. Nga noong mapakross-cross pagad sila, kay gawnaw na sila nga ilahang pagpalansag-lansang sa cross, magkahinlo sa ilang mga sala, magbunal-bunal sa likod. Ingon ana. Ana. Bunal-bunal sa likod. There is only one offering nga magkahinlo sa sala. There is only one blood nga magkahinlo sa sala. Maol lamang ang dugo ni Kristo Jesus. Okay ha? Hala si Mer, balik-balik kayo pa. Pastor, ni ako i-ask mo, unsay kalahian sa Old o New Testament about sa baboy? Di pagkaon kadaghan tao naglibog unsay tinuod ni ani. Now, ma'am, sa tinuod lang ma'am, ang baboy ma'am, biologically, nagi na siya mga bakterya nga di mamatay pinaagi sa ay ang blood, no? Ang baboy ma'am daghan gina siya poison, pinaka poisonous ang baboy sa tanan nga mga foods. Ang tanang foods na poison bisag ang rice. Pero ang pinaka gid isang baboy. So, bale, kung overmuch ka mo kaon baboy, magka-high blood ka. Mao na nga dili maayo masigi kaon puro baboy. Pero spiritually dili gid ma-affect spiritually ang tao tungod kay flesh raman na siya nga mo sulod sa imong lawas dayon imo raman ang ilibang. Ang makahugog sa tao mga igsoon is katong magawa sa baba gikan sa tao ingon sa Mark chapter 7. Kay magawa sa baba sa tao sa pamakat, pagpatay, pagpangsingka, mo ni makahugaw sa imong isig ka tawo nga naminaw sa imong gisulti. Madaotan na pud sila like you. Mo ni makahugaw sa tao. Kini kasing mo ni hugaw. Pero kanang food nga itong isod sa baba. At pero man kaonon daw galing da ilibang dayon. Wala dili ma-affect sa ato ang lawas, mga igsoon. So, ingon na mga igsoon. Ingon po sa Bible, sa Acts 10, ayaw ingna nga, diba, namutoy gitunton dito sa langit, illustration sa Gentiles, pero naani meaning, yapon, naani meaning, nga kining mga animals food is clean na po ni sa dugo ni Kristo Jesus. Ayaw ingna nga ang mga butang nga gihinluan na sa dugo, uhugaw. Ingon po sa 1 Timothy chapter 4, verse 3 and 4, nga ang tanang mga mananap maghimo sa Ginoo is maayo o para kini kaunon. Ha? Tanang mananap para kini kaunon. O kini madawat nimo dapat pasalamatan sa Ginoo. Ha? Oh, sige. Bakit tinapon si Dance? Bakit hindi sinapon sa ibang mundo? Oo. Kinaman dire ang plano sa Ginoo nga i-test kita. Kinaman tadian eh. Okay. So, diya lang kita kutob. Dili sa kalibutan kay plano man sa Ginoo nga i-testa. Planado na tanan sa Ginoo mga igsoon. Okay, diya lang ta kutob, no? Kaya kung ilabay sa Ginoo abi nyo, kung ilabay po sa Ginoo ang yawa dito sa Mars, manhira mangyapon na si Satan sa Earth yapon kay powerful as Satan dili ba? Di man siya kinalag spaceship para nga maka-travel siya from Mars to Earth. So, powerful ka po si Satan, pero mas powerful gino ang Ginoo may King of Kings, Lord of Lords. So, diha lang ta kutob mga igsoon. Salamat sa naminaw atong topic daghan na kaayo. Yes, kadili tanan matawag Ginoo makasusag sa langit kundi kadto lamang magsunod sa kabuton ni Hesus Kristo. Amen. Tinuod na. Muna sa langit, daghan ga paila nga sila anak ay muna sa hukom, daghan mo claim nga anak to sila sa Ginoo pero dili sila ka langit. Ano man fake ilang faith. Ang buhi nga faith, dynamic faith,
is living, mamunga, na ay fruit of the Holy Spirit. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering. Ano na ba? Wala kay fruit sa Holy Spirit, oy, dili ka anak sa Ginoo. Wala kay bunga. Anong wala kay bunga? Patay man ka. Patay ang pagtuo mo. Pag patay ang pagtuo, patay, punuan, patay po ang bunga. Wala bunga. Thank you, Pastor. Sadya, basta pulong sa Ginoo. God bless you always, Pastor. Oo, amen. So, diha lang ta ko to karong gabi. Salamat sa pagminaw, no? Ano tayo? Useless. Flora mi, gaw, Flora mi momo, may gabi diha gaw. Pastor, pa-answer ko. Okay. Sige. Mag-answer ko sa inyong question og manapod kay magtuon pa ko. Ha? Jorlen, God bless, maybe. J, og manata. JR Madrid Devotion. Josephine Nadella, mayong gabi sa inyo, ha? The Truth Bible Program, daghan kayo kog messages, pero wala gyud kay isa nga gibasa. Jenny V. Jimenez Papeliero. Nabasa na nako, ma'am. Remark, Pastor, pa-explain daw. Leviticus 10:11. Ako nang ipanglista, ano lang ha. Ipanglista na ako na inyuhang mga gipang ingon. Kay, namon ko yung mga stock knowledge, pero dili ko gusto nga mag-answer ko sa inyo, ha, nga dili mo masatisfy. Di po ta genius para nga matubag na ko yung tanan pangutana. No? Ako nang studyhan. Ano na lang siguro, pag kamita mo, ito ang ballpen, ha? Nawa ang ballpen. Hello, ma'am. Sige, agi ma'am. Sige. Okay na. Uy, sorry, mama. Naunsa man ko di ani, Tsada lagi kag baso ya. Tsada ko baso, no? Akong baso is na Jacob Momo, no? Tanawagan ninyo. Pastor Jacob. Nindot, bignahan ko ani. Baho siyang kawayan. Okay. So, diha lang ko kutob mga igsoon. Salamat sa naghataw star. Very good. Very good. Di na lang ako nganlan, ha? Magpasalamat na lang ko, no? Kay basin maulaw po nganlan ako siya. Pero basin og nahat, no? Salamat Magbuna Larry. Salamat. So, blessed always mga igsoon watching from So, di na ako mag-answer karon og man ako mag-answer dayon palihog ko og kung naamay pangutana i-message ko kaya akong ilista inyo mga mga pangutana aron ako matubag. Kaya ako nang studyhan, ha? Studyhan ako. Salamat Catherine Jice. Richard Felicip Pastor ni Anhi ang Ginoo sa dili matarong kun dili sa makasasala. You're right. Sige na pud kag pangaral nga way or gikan sa Dios, Pastor. Paminawa si Pastor Noe Dura, Pastor sa Born Again. Jumark Bobs, di man tubagon. So tayo punta na mo, Bobs. Kuan lang, Bobs. Singani. I-message ako, Kay akong studyhan sa, ha? Ang inyong mga pangutana. Aron ako may insakto pa ito, ha? Remark, Remula, ako nang studyhan. Ha? So, ugma sa gabi, akong pang studyhan inyong mga tubag, no? So, di sa ako matubag, ha? So, ay magkaguol. Ay magkaguol.
Oh, pag-message mo ko ani sa akong kini siya nga site na the Truth Bible Program inyo ning mag-close mo sa inyohang live karon then maadto mo sa ako ang page na ito message time dito. Pwede mo mag-message sa ako ha. So tama na kita tika sa Hope Channel tanama kita. Wala ko kasabot pro DJ Inkoy. Hi Pastor Romeo, Ryan, sige Pastor tulong. Salamat ugma nako pangutana. Oo, sige ha. May suon. Ani. Dili jud ko moingon nga bright kayo ko. Ha? Di ko moingon nga tanang pangutangan niyo ako matubag. Ha? Naay mga pastor nga muraog kanang all knowing no. You may ask me any question and I will answer it. Na sila to bright man sila. Oh, ako dili ko sama kanila. So magtuon pa ko sa inyong pangutana, no? Akong tubagon ugma. So bye-bye. Kung nakay pangutana, ipangutana dito. Akong studyhan. Dayon. Bye na, bye-bye. Romeo, hi. Hi Romeo, hi Romeo. Denver Kalantok. Oh, Michael. Richan. Ay, gabi. Richan. Erickson, Lumaghan. Fatima. Amen. No? Maria Rosber. Amen. Maria Rosber. Raconsi. Bipalu. Bye-bye. Charlotte. Charlotte. Umanam ni Ma'am Charlotte. Pas-pasa. Buno. Nga basta-basa yung Ayala. Umanam ni. Umanam punta. Cled. Ganda ni Pastor. Yeah. Resolis. Yeah. Amen. June Desales. Janet. Pastor watching from Riyadh. Umanam ni Ma'am Janet Blanco. Pastor, magtudlo ko ni mo, Romeo. O pwede. Mag-video call ta. Janet. Good Pastor. God bless. Amen. Randy Moraidas. Good evening. Humanam ni Ma'am si Randy. Christopher Durias. Hi, Pastor. Fatima Serna. Very humble, the man of God. The man of man. Boobs, Bobby, Bob. Matsalang, Pastor. God bless you. Hey, lamat spot. Denver, kato. Pastor. Shout out, Pastor, from Davao City. Salamat. Ginoo, Pastor. Amen. JR, Madrid. Kaya Pastor watching from Helsinki, Finland. Layo JR, no? Naday nga lang nga naday Helsinki. Uwan na po ito JR, nakipangutan ng JR. Tubago na ako ha. Kaibigan, walay relihiyon makaluwas bisan imong basahon ang old new. Amen. Ang makaluwas ngalan naman ni Jesus. Amen. Philip Villacorta. Amen. Rick Manayon. Rick. Born Jason, naadjud mo take down kung mag-preach. Oh, sagdi lang. Normal na mga igsuon pag naay mo ana sa tuwa. Di na. Tsaya naman po na ron nga atong feeling mag-ana-ana po ba? No? Hindi lang. Mag-practice ang simbahan makaluwas, delikado kadiha. Tinuod na Philip R. Delikado gid ko ang simbahan makaluwas. Ang simbahan maoy luwason, dili kay tigluwas. Ang manluluwas si Jesus lang, dili ang simbahan. Okay, hi everyone. God bless. Bye-bye. Pwede na ka mamanguli. Pwede na ka matulog. Mag-pray mo before matulog, ha? Bye-bye.